Abaca is one of the export-earning commodity of the Philippines. The country provides 85% of abaca fiber of the world consumption. Hence, this provides opportunity to the Filipinos. Abaca farming is no other than farming other commodity. This crop provides opportunity to the hinterland farmers of Caraga Region. Kung abaka nga kung itanom, muragaan ang iyang bay kilo atong ipasanon kaysa mga lubi, bugat kayo, niya mahal-mahal po ng presyo sa abaka niya. Sinati po ko sa tanom abaka kay sigikan ko sa liti sa gamay pakundaan mang may abaka nga akong ginikanan. Maumay akong nakuhan nga murag mo produkto sa kikisakto. Nagkong income. So napili na ako ang abaka tungod kay akong nakita na ang abaka nga produkto dili limitado ang supply. Kaya dako kayo ang ikatabang sa panginabuhian sa mga lumulupyo, labi na gyud itong mga mag-uma nga nag-engage sa pananom sa abaka. Okay, base sa ato survey karon, eksperyensya, nagkataas ang presyo sa lanot. Sugod pa sa sinugdan, ang abaka amoy traditional na pagpananom. Pero sa tuig ng 2006, amo pa'y pagka well-known sa abaka. Amo pa'y amo pagsugod. Nagsugod kami pagtanom ni hit kung baga ba lisod karasaw kuhaon ang sidling. Kaya na well known ang abaka dito ra sa lapit sa San Miguel. Nakita na ako ang abaka nga, ang abaka. Pag naka, mabuhi din kaya sa sir sa abaka sir. So, dililisod sir ang abaka nga pangwarta. Kami dire sa Barangay Mahaba, mga farmers na pili gid namo ang abaka nga may tanom, gumikan kay ang abaka, lahutay siya nga tanom. Pagtanom nimo, kausar ka mo tanom kung mamintin lang nimo ang pagtanom sa abaka. Sa una, mga huyay ko, nagels ko nga, buwan. Niya, pagkating ulang kayo din naman masulag sakyanan dito, mutong nagkuan mi sa kuan, kanang abaka, testing o tanong. Niya, supermiro anak ihalas. Yang isa na mo kapasanan dako na magmahalin, mutong nagtanong ko gamay nga, kuan kayo ako may similya na mo sa una. Niya diha pagharbis sa pirmero na akong tanom katong akong giingon niya 50 kapunuan mutong ni halin og 20 mil kapin. So diha na min nainggan niya pag aduna kay abaka diri sa usa ka tawo lang more or less, kung lalaki more or less 20 to 25 kilos a day. I times ni mo na kung pilay palit diri kay usa man pud ko sa namalit diri. So kana moya akong ipasihambo nga ang abaka dako kaayog katabang kanamo. Usa nga napili namo ang variety ang abaka tungod kay isa man gud siya ka produkto nga mas nindot yun ang abaka nga maoy itanom sa usa ka luna isip nga pang dugang income para dunay ika pa-eskwila sa mga anak.
Ang una namong kalisod sa pagsugod sa abaka ang among maintenance nga usa gyud nga gin baura gyud wa mi katabang sa pagtanom nga mami pang kanang pangkuan sa mga maintenance gi kuan lagi namo sa kinusara rami pag kuan pud mero kay mami kasohol kay mami income kay farmers lagi mo pay mo pagsugod. Wala ko experience ako lang ning kuan minaumao nga pagtanom sa abaka. Wala kong doon ang mga kuwang gani, ang mga agriculturist nga pagkuwang ko nga sa'yo maayo. Naghat yun mi sa pagpananom sa abaka kay lisod sa amo pagsugod ang seedling pero sa kalaunan nagkaanam-anam. So taghatagan kami ng CIDP sa pipila ka mga seeds atong kuno ato na tuig. Sa una, doon ako'y tanong nga 200 kapunuan nga abaka. Sa diha nga nagpadayon ko sa pagtanom og abaka na ako'y 200 kapunuan nga abakang harbisanan, mauto ang akong ginaharbisan para na ako'y pangkonsumo para nga kapadayon sa pagtanom sa abaka, sir. Nga, umuha na siyang na-maintenance, sir. Naigid maintenance niya. E para kusugin mo tubo. Sa mag-upa ko, maupagay pagtuntuon akong abaka, ako yung nasinati nga ang abaka, murag pang ano lang, pang tawid gutom lang ang among mga halin na mo. Ang abaka, grabe gid gabrato. Ang umahan ako layo, kunya wala may similya nga abaka sa unang panahon, it 1980. Lisod tumang mga similya, uli kong liti. O, din sa mahaba, muli kong liti, magda akong ginagmay nga isuod na kong taro. Ikarga pag yun, siyempre, lisod kaayo sa pag-travel o barko pa sa una. Ahantod na hinahinay na kong tanom, niya, hindaghan. Nagsugod ako sa pagkuhan, pagtanong mo aning abaka sa nagidad pa kong 12 anyos. Pero tugay kinina ako na pahimuslan pas kundi makina o katong lima no nga pagbirada pinuti gihapon. So katong akong tanong sa una sa nagdiyan pa kong 12 anyos napahimuslan ako at itong naminyo na ako. Nag-hire akong makina ni Mr. Al Suarez sa Bitaugan. So, diha na magsugod nga naka-income ako. Kanang na isakit, usap po na siya, failure po na nga masakit ang abaka. Kasi pagkakaroon, gitudlo, may tagapeda, may nintudloan ang kanang pagputlon tong sakit, tambalon. Walang kuwang lang may og, sa karoon na ano po, kuwang lang meron sa kanang tambal. Ay, usagin na, diri kay, tuan maya, sa upa, magtanom tao, gamay ra, mag-anam, daghan kayo sakit. Karoon, mag-anam, magtanom kagdaghan, mag-anam, kagamay. Tungod sa mga sakit. Ang tagagihan ako ng kalisod sa pagpananom ng abaka ang kanihit sa saha. Oo. Hangtod na nuabot na kumbaga ba na nga matay ra itong among mga tanom kay wala may lagi market. Dili sad kami ka mauan ang hand strip, stripping machine manggiyod. Ang kalisod sir sa pagtanom sa abaka, tinuod yun sir, lisod yun kay una, malisod yun mi. Nagaluto gani mi ako sir anang saging sir para lang sir nga naay makaon sir para ikapadayon ang pagpanguma pagtanom sa abaka sir. Sa karon do naman ko na obserbaran nga mga gagmay nga mga sakit pa nga akong nakita pero tungod sa pilpida nga naghatag pud sila mga maayong pagtulunan nga matagam patambalan ang abaka. Vertically sud yun ang wanamo sa paminagtan ng upyor nga. Ang kalisod karon kanang nga midangan nga mga sakit. Wala karon. Bansit up. Mauna karon problema sa among kuan abakan sa pagkuan. Naapay dugang kalisod sa magian tungod sa agianan nga gikan dinhi mga 7 kilometers mga 1 kilometers ra ang maagig motor, 6 kilometers ang magtas baon. Nasayod man, daghan mang nasayod, tagapida na. Sa akong umahan, sa unang panahon, walay tubig supply, layo, mudagan o 5 ka rulyo ang akong napalit tungod sa kalayo. Oh.
Tinuod man gyud sa pamidang abakan magdisod yun ultimo ganing pamalit ug bugas ug pagpaeskwela sa among mga bata. Wa mi kadaganan kung wala pay tinuod abaka kay kismay musalig nimo kung kay abakanan lang karon makabunlot na tagkwarta masulbad na tong problema pamugas paeskwela sa imong mga anak. Kay naa na matay abakanan nga atong kasaligan. Maayo kay nakapa iskwela mo kusong anak. Nakapa human ko kurso sa duha ka bata. 2011 nagsugod ako pag harvest kay an bata nako na tagpa iskwela nako sa medical course amo na ako tagasto. Kay ang income kanya to sir. Kapuliki ka sige trabaho sir sa usa ka adlaw sir. 250 pesos ra ang imong adlaw karon sir. Basta mug hagot kog abaka. 2,500 sir sa usa ka adlaw kitaon ako na. Ikumparar sa karon nga daghanay na sinati tungod kay daghanay na ka experience nga kwarta day ang abaka ug dihang nagpadayon og taas gyud ang presyo ug wala na niagi og baba, so na nakita sa mga tawo nga dako gyud ay og kwarta ang abaka. Ang mga tawo sa una lugos mo kitag 150 ang adlaw sir, pero sa dihang nakatanom na kaloy sa Dios karon ang mga tawo di mo sugod og 350 ang adlaw. Kay dito na ipili unilang maghagot dito sa ilang mga uma. So ang income kontento ang mga tawo labon pa man na sila sigig pananom kay wala na may lain source diha. Wala yung mga palkata, mga harbis sa ilang palkata. So, wala yung mga palkata, abaka rin ang saligat. Regular maghihapon akong income, nga, yung taog mo, lihok yun matag-adlaw, makakuha tag 10 kilos, ano na naman po tayo 800 pesos, nga, kuhaan sa itong expense sa makina. Kalisdanan yun ang imong magian, kay farmers man ka. Probasin ra og dakra tagad ka pagkag mga dato na ta pohon. Gikan sa ka pobre, nananom li tag abaka kay tungod maayo income tungod sa presyo nga mahal na. Adi maka. Luag-luag ta sumpa moyo. Traditional gihapon imong panginabuhi di gyud ka mo mamilyonaryo. Pero moingon gyud ko sa imo sir nga wala man mi kwarta pero feeling namo milyonaryo man mi. Kaniadto tagsa lang gyud sir ang mga batanon nga nagpakatapos sir sa cancer pag-eskwela. Karon doon na nay mga nakatapos pinaagi sa abaka sir. Na anak ko'y college nga mo graduate ay pero nahulog o October yan. Na anak ko'y college isa pero sa tanaw nako nakita nako nga kaya nako tustusan kay doon na ko'y existing abaka nga akong maharbis-harbis. Gani sa intiro sa among barangay karon ang pinakanag-unang produkto sa mga tao, abaka. Tungod kay dili lang kami ang nakakita nga dako og income, kundi sa kinatibukan niya mong barangay, halos tao na ay abakahan. Base sa eksperyensya, ang mga tao nga na ay abaka na hingin sa kamata, makita man ang ilang pagpuyo. Kung sa ang itsura sa pagkuhan karon, muna siya ang resulta sa abaka. Mananong yun og abaka, kay ang abaka, pan yun na kanang panginabuhi gikan sa sinugdanan o hantod karon murag way katapusan ng panginabuhi. Kanang hinlo yun siya kay kung imong pagpasagbutan ng imong uma, di yun na siya mo ayo ang tanong niya. Nagkaroon lang palandong, na plakata siya, among gayko ang plakata, tangan po na mo kakao, kaya ang kakao mo palandong, kuan sa abaka. Yan ana siya niyang ilaw mo itong mga roots ka itong mga karlang ana istaring mo na siya ang ilaw na. Oo, oh, gipag gurang-gurang na ko ang pungol, among gipang tabunan o unas, gipaturok, mo ito ang giparatsar diri. Ubang uban sa mga kuhan, mga saha na, nga turok na mo yung gipang isok. Yung kuhan ko ni sir, nag-abuno ko sa duha pa ka-bisis ko nakaabuno. Sa isa na ako ka-deliberan, mag rasa nga akong kuan tanan mintinan before mag harvest mintinan to siya tanan o oh, hinluan niya pagka human baligikan sa akong halin mautay kuhaan ako sa maintenance.
Pero daghay karon daghan nga mga papaagi ang nakatuna namo na daday ni siya kailangan nga mga distansya sa pagtanom nimo sa baka aron pud nga ang imong isa ka hektarya daghan ang imong matanom nga baka 1600 ka punuan sulod sa usa ka hektarya nga luna nimo. Ang among pagtanom magcropping mig among ikuan ang palkata. Ang palkata dili kayo siya pwede nga dikiton bagnay abaka inahanglan mukuan ang init mga naasya init ng mga mainitan ra. O naghuna-huna sa kami natungod lagi anang sakit. Wala na ang mga tao magkaroon magtanong o pagi sa saha. Kay kasagaran ka, naghuna-huna nga mananong katunang sibling gikan sa lingsok. O naka-experience na ana may nagtanong sa amo, pero kulang bagi doon ta. Kung ang pangharbis ang atong isgatan, kining duha lang ka kategorya ang atong gi pamaagi sa atong abaka, ang gitawag og kanang mugwas na iyang plug leaf og kanang naanag iyang bunga. Di na siya maglisod kay ang co-op na may mapalit diri nya wala na may ang among kuan kanang expenses is labor kanang pagpasaan lang kinsa mang bayra akong tangan si Mundihar Jepre amo gid akong piligian may ang presyo niya kay bisag naguna ang iyang kwarta diri ko ug hatag buhi bisag financing ako kuan gid 92 iyang presyo ron tungod kay ilog demand mag-ilog sa pagpamalit. Kung dili din hipaliton, paliton man sa pikas. Isa-isa, individual. Mayon ta to o ma-realize ang kooperatiba kay balik kooperative to balik, makuan ba? Mapataas na, ma-apply para ang marketing. Pagkuan na mo, sir, sa baka, 15 days before may mag-deliver ko sa Davao, sir, sa Chimbi. Kay nagay dito sa Chengdi sir, kontento gid ka sir sa piso sa abaka sir? Sa karon tungod sa among kooperatiba nga mao ang sipol ko, kami nga mga farmers dire dili nagwala na gid kaayo maglisod ug asa na mo ibaligya ang among produkto sa abaka. Sa karon nga kuan nakadirekta kog buyer taga Davao. Ya murag tulo ka tuig na ko nagbalik ya dili na mi magbalik ya bukid kami na mismo ang namalit sa bukid kibali sa isa ka barangayan ako ang gihimong representative sa katong buyer nya kami ang nagkalingya sa buyer sa marketing so far wala man ko yung nakita nga problema sa marketing kay daghan man ang market nato ang mga buyer kun lang sa mga tao tanda gayla naayo sa'yo pa nagsa sa Dabaw. Maglisod ta sa pagpamaligya, kay labi na sa una, arandaghana nga middleman. Ang presyo dito sa taas, dili mo ay presyo, nga ilang kuadre kay kumurag kaduha, katulo na, nag-agi patag-ahinti, o gani karon murag ahinti, pangani ni ang kooperatiba sa lain na po nga kooperatiba. Nagyod siya, dakong yun siya nga, kibali, katabang. Sa mga farmers. Mga ganit, nakapatapos ko kurso sa doon ko bata. Napaitulong, nag-eskwila pa karon. Kabalay yung gamay. Basta kaya ako gitabang baka sa ato, amo ang kuwanro. Sasyon sa panginabuhi, makatabang yung baka. Makakuan, matagunit, tagkwarta, umahali na. Tubra pa sa buhi kay kung bisan uno na kurso, kuhaon, maka gastos na. Kaatong una, makita ninyo diri ang among mga balay, mga kuan ra gyud kanang anahaw o paod nipa. Pero kung karon halos wala na nipa. Puros na kuan kanang sim. Kani adto ang mga balay diri sa amo ang paatok is anahaw lang, paod kalahian sa karon nga do na nay abaka ang mga katawhan. Nakahimo na sila sakto nga kaugalingon,
Salakto dako gyud ang pag-improvement, sir, sa mga tao na naay tanong nga abaka, sir. Kami diri kung imong tan-aon, complete high school me, abot kito 12. Kung imong tan-aon, walay laing panginabuhi. Walay empleyado sa gobyerno, walay negosyo nga lain, kundili abaka lang ang among source of income. Sa dihagid sa amuha, mutan-aw ka dito sa among purok, sa kaniadto, naay mga nipa, naay mga ak-ak, pero karon makita nimo ang diha sa village, sa padiay lang nga legal. Mga sin ang mga balay niya, mga kahoy ginabas. Unya, ang kausabang karon ultimo manok siya ay dili na magbaktas kay doon na ikaw galing ang motor. Nausap ang panginabuhi ang sa mga tao na nag-ingit sa kabaka. Naan ang pagkahuman ang ilang mga eskwela tungkol sa kabaka. Oh, halos tanan diha sila sa baryo Pakuan. Panginabuhi abaka, kanang unsa sila karon imong nakita? Di ka na sa abaka. Pobre ra ang pagpangabaka kani adto. Pero karon ako yung i-proud sa akong kaugalingon bisan tuod wala ko nauman, pero farmers ra ko. Nakita gyud nato nga duna gyoy epekto nga ang imong panginabuhian mo ang nata. O dako kog kausaban sa kinabuhi kay una kung magka di na lang ingon nga panimay kay warang kuna na ma uaw na ta na. Siyempre, nangita ko, nakayuta ko, niya akong itam na abaka, nagpa-eskwila ko akong anak, o gumikan mas abaka. Dako rasab ang kalayaan sa karun. Medyo okay-okay na karun. Naka-improve kamay. Siguro kung wala ganing minakasulod ani, wala naman po siguro ang chef mul ko. Sa may saligan at itong tindahan. Niya, amo ning ipanigamutan nga kanang mag-sustain yun me, kay nakita na mo nga dili lang ang among mga memoro ang among natabangan, kundi amo nang na-feel o amo nang kay pasalamatan sa Ginoo nga natap na mo ilang mga kinabuhi pinaagi sa paghatag na mo sa ila, o sakto nga precious ilang ang ilang produkto nga nahimo nilang panginabuhian. Hatod karon ang negosyo, nagkadako ang tanom sa mga tao sa ilaya tungod sa laguras kay nagka okay man pud ang kuan presyo. Na hangtod karon ingani na nga nakapamalitay ako mga ginagmay nga kapalit og balay, naka palit nan lupa, nakapatanom og abaka. O dugang mga palkata sa mga tanom. Ang abaka po is tanging regalo sa atin ng Diyos, kasi po tayo lang talaga meron nito. Wala pong iba. Wala pa po sa Magellan, hindi pa naglalang si Magellan dito sa Pilipinas. Meron na po tayong abaka. Ang production po natin sa abaka ngayon sa 2018 ay umabot na po ng 76,000 plus metric tons. So ngayon taon, short po tayo ng 25,000 metric tons, which is equivalent to about 54,000 hectares. Ang laki po niyan, kadami. At sa tingin ko naman is meron po kaming solusyon na sa shortage sa abaka planting materials. Just to cover yung 25,000 metric tons na yan. Itong Abaca Toxi Buying Special Project. Ito po ang magbubuhay sa mga farmers natin. Ang objective po nito is pag-aangin ang trabaho nila, doblehin hanggang triplehin ang kikitain nila, at gagawin po namin sila nila. Our abaka farmers are 99% disorganized. That's the reason why we want to organize them as a cooperative para iisa lang ang direksyon. Ang Pilfida po ay nariyan, inaayos po ang problema ng industriya ng abaka. There are still lots of room for improvement and still lots of work to be done. Never a dull moment. Asahan nyo po, aayusin namin tong problema natin, problema ng mga katutubo natin. Pagagandahin po natin ang buhay nyo, dodoblehin natin ang kikitain nyo, at gagawin po namin kayong negosyante.
Guarantee ko po yan. Basta bigyan lang kami ng funding, pagagandahin po namin ang buhay nyo at iibahin po natin ang destiny nyo. You will never be poor again. Abaca is the crop that when properly managed will provide a better opportunity to Filipino farmers.